Gihaya na ang usa ka 16 anyos nga dalagita human naglaslas sa iyang pulso gumikan kay giingong gisudlan siya og dawtang espiritu sa Del Pilar barangay Maa dakpayan sa Davao. Domingo sa buntag nakabsan sa kinabuhi ang biktimang si Jenny bansagong gipatago sa pamilya. Usa siya ka estudyante. Nasayran sa Superbalita Davao nga miadto lang ang biktima sa balay sa iyang apuhan sa Makilala, North Cotabato. Kay didto siya mamasko apan gikatahong nahimo niini ang paglaslas sa pulso kay giingong gisudlag espiritu suma sa kasaligang impormante. Nakabsan sa kinabuhi ang biktima dito sa Southern Philippines Medical Center gumikan sa dakong ugas sa puso nga naputol ug wala na nakaya pa sa mga doktor nga salbaron ang iyang kinabuhi. Gisulayan sa Superbalita Davao pagkuha ang habig sa pamilya aron sa taon ang maslaong pangarason sa kamatayan sa dalaga apan nagdumili una sila sa pag-atubang sa mga tigbalita.